9, versikulo 5, nga kung atong mabasa, gayon din kay ang mga buhi nahibalo nga sila mamatay. Apan ang mga patay wala na mahibalo og bisan unsa nga butang niini. Aduna pa sila'y bisan unsa nga ganti kay ang naghandumana nila nakalimta na. No? So, dini nga pulong. Before tayo padayon mag-ampo ta, Ginoong Dios nga labing gamahanan. Salamat o Dios, even Lord, this word Ginoo. Nga din among mapamati no sab karon Ginoo, nga din maghatag kini Lord og pagpahinumdum sa matag usa kanamo. Nga din o Dios, samtang buhi pa kami adunay pagpangandam sa among kinabuhi. Ug dalaygon ko Dios, sa walay katapusan ining agiha, pinagis na kong ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. So igsuon ko ato kini hisgutan karon kung unsa dining kamatayon. Abi ninyo sa akong kinabuhi sa kaniadto hantod nga diin wa ko kay Ginoo, nakaingon jud ko nga mahadlo ko basta kaning kamatayon na mo'y mabot. Nahadlo ko sa kamatayon. Sa akong kinabuhi sa diha nga wa ko nasayod kung unsa diay ning kamatayon, nahadlo ko sa ako ang kinabuhi. What if kung ako mamatay? Di ba? So what if kung mamatay usa sa akong pamilya? Mag-unsa na lamang ko. Muna sa ako ang mentalidad sa una. So sa diha nga nakaila ko Ginoo, nakaingon ko amo din na ang paingnan sa kamatayon. Nga naman, kung ang Biblia nagasulti siya dinhi sa sinulat ni Haring Solomon sa Ecclesiastes nga base sa tinawhanon nga konsepto ni Haring Solomon nga kung ang tao mamatay kalimtan na lang siya sa dayon. Dinhina sa kalibutan. Nga kung ang tao mamatay, mawala ang tanan niyang nabuhat nga maayo o dili na sa mahinumduman. Mo kanay kaning perception ni Haring Solomon, kumbaga iyang panglantaw. No? Pero kung muadto kita sa panglantaw sa Dios, sa kinabuhi sa tao, nga sa diha nga muadto ta, or sa diha nga magkinabuhi ta dining kalibutan o ngano nga mo-undergo man gitag kamatayon, ngano man ang gitagana sa Dios nga kinabuhing walay katapusan pinaagi sa espirituhanon nga butang ug dili kini sa yutan-on. Unya kay kita nga mga tao naaman ta sa yuta mo nang mo-undergo kitag kamatayon. Kumbaga atong lampasan kana, no? At kinanglan nga muagi ta diha anang nga kamatayon. No? Kung kani si Brother Oliver nga makaingon ta nga iyang kinabuhi karon, makaingon ta nga naa siya diha sa sabakan sa Ginoo. Pero kita kaha sa atong kinabuhi kay doon na pa may tsansa kita nga mga buhi nga malinglang pata nining kalibutan na. Amen. Doon na pa may tsansa nga ang atong kinabuhi mataga kananang maduhig pata sa mga kalapasan, maduhig pata sa kasalanan. So nakasiguro ba ta sa atong kinabuhi karon? Ngano man? Kay nagaingon ang Biblia sa Roma 3:10 nga wala gay tao nga matarong. Maskin pastor, no? Maskin ka ng mga alagad sa Ginoo, dili na perpekto. Muna nga gaingon ang Biblia nga wala gay tao nga matarong. O gani ingon siya Roma 3:23 nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Og tungod niya na ningon ang Roma 6:23 ningon siya Ang bayad sa sala. nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Pero wala di nahuman. Nga naman, ingon siya, kay ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. Asa na makaplagi ang kinabuhing walay katapusan? Ngadto, human sa kamatayon. Kung naa ka diha sa presensya sa Dios. Naa kay pagtuo diha sa Ginoo. Pero sad to say, nga papilion ka sa duha. Kanibang bad news o good news? Unsa ba ning bad news? Ang bayad sa pagpakasala kamatayon mo na'y bad news.
Ang good news. Ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. Asa ba Amen. pilion nimo? Sayon raman pagpili. Di ba? Daghan ka nato, ngamingon kita, adto kita sa good news, kinabuhing walay katapusan gayon. Pero kumusta ang atong pagkinabuhi karon? Ato bang maprueba nga maka kinabuhi kita diha sa walay katapusan? No? Muna ato nga problema sa kinabuhi. Muna nga kinahanglan nga ato kanang masayran kung sa unsang paagi nato na mapahaluna o makaangkon kita nya nang gitawag og kinabuhing walay katapusan. Ano man, simple ra kayo. Ang sugo sa Dios nato, di ba? Memorize man gina, no, labi na sa mga nagabasa Biblia. Simple ra kayo, John 3:16. For God so loved the world. Yun sa iyang giingon. Kay gikog mapag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kinsa ang nas kalibutan? Kita nga mga tao. So kita ang higugma sa Dios. O gingon siya, og tungod niya na gihatag niya ang bugtong anak. Kinsa ang bugtong anak? Si Ginoong Hesukristo nga gidupa dito sa cross Kalbaryo. O gingon siya nga kung mutuo ka, dili ka malaglag, asa ka malaglag sa linaw nga impierno. Kung dili makabaton hinong ka sa kinabuhing dayon. Pero sa unsang paagi nato mabatunan kanang gitawag og kinabuhing dayon. Kung wa tay kaalimuhagan sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Juan 14 verse 1 ngadto sa 3 nga kung atong mabasa nga nagaingon siya nga ayaw kamo panagkaguol, salig kamo kanako ug salig kamo sa Dios. Kay sa balay sa akong amahan, adunay daghang lawak didto, ug moadto ako aron sa pag-andam ug dapit alang kaninyo, karon bisan asa ako atua usab kamo. Amen. Hallelujah. Nindota. Mo na atong adtuan, pero niingon ang Dios, Juan 14:6, I am the way, isa ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Sa unsa nato kana makaplagan sa diha nga musalig kita sa Dios ug musalig kita kang Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Ingon ana siya kamahigugmaon kanato nga mga tao. Pero sa kita nga mga tao manggod, mingon ta galangan-langan lang na. No? Galangan-langan lang nang magsimba-simba. Ngano man, busy ko kada Domingo. Busy ko sa tanang adlaw, no? Pero kung ato nang tagaan og pagtagad kanang nga mga butang sa atong kinabuhi makaingon ta nga wow, dili man day ko dili man day ko kanang ginatakwi lang. Kumbaga dili man day ko kanang giising-ising lang. Do na day ko kaparte sa gingharian sa Dios. No? So dihang paagiha atong masayran nga unsa day kadako ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Gani ningon siya Roma 5:8. No? Sa diha nga makasasala pa kita, nagpakamatay si Ginoong Hesukristo sa cross. Aron ang imong sala iya ang papason. Giduphan niya. Talagsaon kay na, no? Walay nakahimo anak kundi ang Ginoo lamang. No? Kay lisod po kayo pananglitan. Karon sa akong katungod miingon ko nga ang sala ni Pastor Diosdado Vidal or Mumoy akong bayran, no? Imposible kayo kung tao lang, tao tinawhanon lang. Dili gyud kay mo ang kita nga tao namanggod tay konsepto nga kanibitang tawag ako-akuhan. Di ba? Pero kung Ginoo na gani, wala tay ikabalos. Ano man, siya ang nasayod sa tanan nga mga laraw niya ngari kanato. Mo nang dihang pagiha atong masayran nga samtang buhi patani ning kalibutana, importante kayo nga atong siguruhon ang atong kinabuhi nga rin ato bagyon nga na-sure or duna bagitay kasiguruhan nga kung moabot karon si Mr. Kamatayon sa atong kinabuhi, sure gitas langit. Abi ninyo nakaingon ko, grabe ang pagpamuhat, no? Karon pagpaingon lang namo dinhi, abi ninyo diha nastukaran tungod nawala pagid ang brake sa akong motor. May gani nakapanugyan ako daan, no? Kay bahalag
maunsa basta kay sure na ang kinabuhi. Amen. Yun na, wa ko kabalo pag uliay na mo karon og mga tuwang miya tong lugsungon. Then ini kamatay na ko, wa ko kapanugyan. Impierno yung labas na ko. Amen. No? So muna importante kayo sa atong kinabuhi. Nga makapanugyan ta, makasure ta sa atong kinabuhi, nga makaingon ta, nga magkinaunsa man akong kinabuhi. Basta kay langit akong padulngan. Amen. Ano man? Kaning atong kinabuhi nining kalibutan na challenge na ni. No? Kaning kalisod, mga kapitos, tanan nga atong maghiaguman dining kalibutan na, mga challenge na ni sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, dili ni mo tinuod nga giandam sa Dios nga atong puy-anan, kundi doon na siya langit nga gipreparar sa mga katawhan nga mutuo ug mudawat siya nga pulong. Amen. So dihang paagiha mga igsoon atong masayran ang dako nga tinguha sa Dios sa atong kinabuhi. Nga din dili ta maguol, dili ta mabalaka, dili ta dili ta matintal sa mga pagpanghaylo sa buhat sa kaaway nining kalibutan na diri kanato. Ngano man makasiguro kita sa atong kinabuhi. So diring paagiha atong mahibaw-an nga kining kamatayon di ay makaingon ta nga gitapos na diha tapusa ang imong kasakit, ang imong kaguol, ang imong kabalaka, ang imong kalisdanan, tanan nga imong aguman nining kalibutan na pag abot nimo sa gitawag og kamatayon diha mawala ang tanan ug pulihan ka na sa Dios ug kinabuhi nga malipayon kadagaya, puno kalipay, puno sa gugma, puno sa pagdayeg diha kaniya. No? Pero og mayon kog kinsay gusto mamatay wa giganahan. No? Apod mi pastor. Ha? Andam na ni ay. No? Kinsa So ba? diha, Oh, gusto na. pero kung dihang panahon na, no? Ay, pagbuot sa Ginoo og patio na gyud. Dili man kita makasiguro sa atong kinabuhi. Pwede mo request. No, dili ta ka-request sa Ginoo. Ngano man wa kita kasayod sa ato nga paingnan, no? Praise God ang mama ni Pastor Vidal kay wa ta kabalo pila na kay edad ani, no? Grabe. Ingon ana ba? So maay na lang. Pasalamat na lang ta aning mga atong mga tigulangan karon nga niabot pa sila niya ng pangidaruna. Kita kaha nga sige kaog noodles, no? Sige kaon og mga kanang fast food. Unsa kaha ang ato ang kinabuhi, moabot pa ba kataog sama ana ni nanay. So diha nato mapamalandungan atong kinabuhi. Hamubo, nagkamubo ang atong kinabuhi. Ang kinabuhi sa tao karong panahon na. Treasure your life to Jesus. No? Ingon na na. Treasure ang kinabuhi sa kay Kristo. Sumunang importante kayo nga din atong ma-sure, atong masiguro nga din ang atong kinabuhi diha gayud kang Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Ug karon siguro dunay mga sa imong kinabuhi karon siguro nakaingon ka, Lord. Prepare na ba ko? Nakaingon ka, Lord, sure na ba ko? Or nakaingon ka nga, Lord, dili pa ko sure sa akong kinabuhi. Na, wala na klaro. No? Sure. Kaya usay moabot sa ako ang mga kaluyahon, moabot sa ako ang mga huna-huna nga dili lami, no? So this is the time nga atong mapamalandungan. No may lang og magdaot pa ta, adeser ta mamatay kay makapanugyan pa ta sa Ginoo nga Lord, pasaylo ako sa akong mga sala, pasaylo ako sa akong mga sala sa uban, pasaylo ako sa tanan akong nabuhat. May lang ingon ana karon. Disgrasya. Kung dili na moagi ingon ana, sa kalit lang sa imong kinabuhi. No? Kung atong mabasa baya ang Biblia sa sumala sa istorya atong si Lazaro nga pobre og ang dato. Nagbasol baya ang dato. Gani ni hanyo pagid siya, amahang Abraham padala si Lazaro dire og ipatuslob ang yang tudlo sa tubig og ipatulo sa akong dila kay grabe day kainit dinhi. O gani ningon pagid siya,
ug mahimo amang Abraham ipadala sila sa sa kalibutan kay to pa koy 5 kay suon dito aron mawalihan sila, aron makluwas sila ug di sila mapaingon dinhi. Pero sa gitubag ni Abraham, sa bisan pag magpadalag mga mensahero dito, bisan pag na mabanhaw gikan diri sa langit mo uli sa kalibutan, kung di sila muto, di sila maluwas. Ano man, ingon si Amang Abraham, doon na mga pastor dito, doon na mga pare, doon na tanang mga ministro, tuwa na aros pagmantala sa pulong sa Ginoo. Pero kung kita gani magmagahi ta sa pagtuo, wa gid tay kaluwasan nga madawat. Amen. Amen. Ingon ana, gugma ang Dios. Pero ngadto lamang sa nidawat siya nga gugma. Tinod-anay. Wa niya gitagaig pagtagad katong wala lang po'y pakabana diha kaniya. Munang gusto kang madtog langit, tagaig pagpakabana, no? Diha sa pulong sa Ginoo. Ngano man, importante na. No? Munang nining kagabiho na. Karon. Kung doon naman kay mga pagduha-duha si mong kinabuhi, nga magkayong ka nga Lord. Salamat kay imo pa kong gibuhi. No? Ako kapila ka panahon nga pasalamat ko sa Ginoo ngano man. Daghang panahon nga nakaagi kog mga disgrasya pero wa pa ko namatay. Hantod karon buhi pa ko ngano man. Do na pay purpose ang Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. Muna niingon ko salamat kayo Ginoo. Muna akong prayer ingon ko Lord kung imo pa kong gamiton buhi pa ko. Pero kung di na ko nimo gamiton kuhaan ako kay basin unya og ako na lang ang kapandulan sa mga katawhan. No? So ingon ana atong kinabuhi. So importante kay nga sure ta sa atong kinabuhi ngano man. Kaning kalibutan na puro kasakit niya. No? Pero ang atong kinabuhi gani kung didto na tas langit ingon pa wa nay kaguol. Wa nay kasakit, lunlon kalipay ingon diha sa gipadayag nga ang Ginoo magatrapo sa imong mga luha nga magaagas sa imong mga mata. Hallelujah. Dalan bulawan ang paglastan, No? salamin ang pagutungman. So diha atong mapamalandungan unsa diay kalami. No? Kining moabot, kining maadto ta. No, makalampas ta anang gitawag og kamatayon. So siguro sa atong kinabuhi karon do na tay mga mingon ta nga makaingon ta nga dili pa ta sure. Just pagpangalagad sa Ginoo. This is the time. Ngay mong dawaton ang Ginoo. Manindog ta. No, ato siya nga no, muhimo ta og mga pag-ampo. Sa imong kaugalingon, no ay nag-isugid sa laing tao. Kaya nga naman, chismis ka. Kung doon na kayo nasadaan, direct sa Ginoo. Nga naman, siya mo'y nakadungog. Siya mo dungog niya na. Amen. So this time, pamalandungi. No? Usa ka dakong higayon. Yes, Lord. Hallelujah. Siguro, sa atoa dinhi, doon na pa'y mga nagduha-duha. Doon na pa'y wala na sayon. Doon na pa'y walay, nakaingon nga way tumong ang kinabuhi. Pero kung imo ka nang ihatag sa Ginoo, tagaan ka nagtumong sa Ginoo imong kinabuhi. Tagaan ka nagplano sa Dios imong kinabuhi. Tagaan ka sa Dios og kanang kahamugaway. Ingon siya, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, umari kamo kanako ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo. Kay gaan kini. Siguro maingon ka, Pastor, grabe ko kadaotan. Dili na mapasaylo akong sala. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, Isaias 1:18, nga umari kamong tanan. Ug maghusay kita, kay bisan pag unsa kadagtong pula ang imong sala, papution ko kana sama sa balahibos karnero. Amen. So dihang mahina, doon na tayo assurance, doon na tayo kasiguruhan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Jesus. Yan ang kagabion na marto ta sa mga pag-ampo. No? Doon na ba'y wala pa nakadawat ni Ginoong Hesukristo? No? Di pa ka sure nga din ikaw na naluwas na nasulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Sabat aning mong mga pag-ampo.
Ayaw tan-awa ako. Kundili himuha nga kini nga pag-ampo imong kaugalingong pag-ampo. Nga sa pagpangayo nimo pasaylo diya sa Ginoo. Hallelujah, mag-ampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat nining kagabihon. Pasayloa ako Dios. Pasilo ko, Diyos. Gikan kaniadto hantod karon sa akong mga kalapasan. Ang tiniato ang pagkasa ko. Ginoong Hesus, Ginoong Jesus. mituo ko Ito ako. nga namatay ka sa cross Kalbaryo. Namatay ka sa puso ko. Ug say katulong adlaw nabuhi ka. Sa turok adlaw na buhay ka. Ginoong Hesus, Ginoong Jesus. imo na ako Imo na ako. ug ako na usab ikaw. Ug ako na usab ka. Magpuyo ka sa akong kasing-kasing Magpuyo ka sa kong kasing-kasing. ug ako diha sa imong presensya. Ug diha sa imong pasensya. Ginoong Hesus, Ginoong Jesus. pasayloa ako Pasilo ako. sa akong mga sala Sa akong masalat. ug isulat Ug isulat. ang akong ngalan Akong ngalan. diha sa libro sa basahon sa kinabuhi. Diha sa libro sa basang sa kinabuhi. Aron bisan asa ikaw, Isang nasan ikaw. atuwa ako. Ato ako. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo. Ang ayan kang pasalamat Anay ko pasalamat. pasidungga. Pasidungan. Nagis na kong ngalan ni Ginoong Hesus. Pinagisir ko nga rin Jesus. Amen. Mapamatiyon mo ako o handang ka sa pagsanggay kanamong